Bueno mga kapaglaom din takna karon sa kabuntagon kaudton kagabion alas tibuok kalibutan. Paminaw na to higala dunay mga pangutana sa pangutana pastor ug amo ning pagatubagon ni pastor, no? Sa pagutingkay sa kamaturan og pangutana pastor. Ug atong patalinghugan higala ug katong uban sab nga wala pa maka-subscribe, subscribe na mo higala sa atong Jerry Laig og usa ka channel nako Jeremias Laig. Mga higala ato nga patalinghugan ang pangutana sa pangutana pastor. Sa bang mga pagtulunan sa inyong pagtulunan ng mga Seventh Day Adventist. Kanang naligo ko kay nagbasa po kong Biblia ba kanang ngahang kaagi gikan sa kanig yung kaagi ni Kristo gikan sa kanang yang upat ni Evangelyo. Na basa man ako din nga mura man ang kining ang yakin kaagi pastor ang nagluto siya sa mga Kristiyano mga sapat ipirman dayon wala man siya ipagtulunan siya sa Biblia nga sapat sa bang mga pagtulunan sa inyong pagtulunan ng mga Seventh Day Adventist. Kanang naligo ko kay nagbasa po kong Biblia ba kanang ngahang kaagi gikan sa kanig yung kaagi ni Kristo gikan sa kanang yang upat ni Evangelyo. Na basa man ako din nga mura man ang kining ang yakin kaagi pastor ang nagluto siya sa mga Kristiyano mga sapat ipirman dayon wala man siya ipagtulunan siya sa Biblia nga sapat ipir matawag na ito nga pangutana na ba nga wala may sapat ipir ng Kristiyano kay kaan paganay sa kwan kanahon ni Kristo inyo mas Kristo nga ang mga sapat ipir daw ang anak sa yawa o kaliwat sila silang amahan nga yawa. Dayon ang gingarian po sa langit sa Mateo 23:43 ang gingarian sa langit kuhaon gikan aning mga tawhana sa mga sabat keeper niya kung ato pong susihon diyo ang mga kuan Biblia ilutos na ni sa mga sabat keeper sa Biblia ang mga Kristiyano wala may sabat keeper na Kristiyano niya gapon sa kining buhat city natong basahon ilang gipatay si Stephen mga patipir maputong mga tawhana dayon nagpadayon ang pagpangluto sa mga tinunan ni Jesus nga gikan sa mga sabat-keeper pero ang nagluto sila mga sabat-keeper pag manana naglibog ko pastor nga ngayon po na ipasabot ninyo kay ugato po sa mga Kristiyano sa kasaysayan simbahan sa unang mga Kristiyano wala may Kristiyanos nga nagbantay sa adlaw Sabado gikan anang tuig mga gikan ni Pablo hangtod sa tuig sa inyong paghangyo ni ana itong tuig putitin niya. Ito mga igsuon ato ng tubagon ang imong pangutana kay nangutana mga pastor ako unay pa ako tubag pastor paulahi lang ka pastor sa tubag di mo. Ako tubag na nga pangutana ni ata karon sa pangutana pastor no naa sa pangutana pastor og salamat kaayo nga nakiguban ko ni Pastor Chris Bacalaris. Na ang pangutana higala nga wala daw mga Kristohanon nga nagbantay sa adlaw ipapahulay o Sabbath keepers. Pero ang Levitico mga igsuon 16:31 nga ang Levitico nagsulti mga kaigsuonan nya ang adlaw ipapahulay usa ka tulumanon nga walay katapusan sumala sa sula sa Biblia no tulumanon nga walay katapusan. Mo na nga klaro kaayo kung walay katapusan nagpasabot nga moagi gyud ang Kristohanon ana no moagi gyud ang mga kaigsunan ang Kristohanon sa panahon ni Kristo sumala sa buhat 11:26 diya nagsugod ang pulong Kristohanon tubagon po na ni pastor karon sa detalye sa tagsa-tagsa mga kaigsunan ang ako lang nagikan sa Levitico 16:31 nga walay katapusan moagi gyud na adto na sa Kristo hantod karon sa mga Kristohano no Kristohanon sa early Christian og karon
hangtod sa bagong langit, bagong yuta. Atong basahon mga kaigsunan. Isayas 66, 22, 23. Nga dito na sa langit mga kaigsunan, Sabado ang atong simba dito. Sabado ang atong simba. Di modo, imposible nga walay Kristohano dito. No? Imposible kay pastor, diba? Nga walay Kristohano dito. Na ay Kristohan mga kaigsunan, kay mga niluwas na gusto. Tanan to mga kaigsunan nga naluwas, mga Sabbath keepers. No? Mao na nga, gikan na nga wala siya pagkatapos, way pagka-change ang adlong Sabado igsoon. Giadap ka na sa mga Kristohanon. Okay, pastor, mga dugang detalye ni pastor, panapos pastor. Unsa si Maria, si Jesus, apostoles, kung Sabbath keepers ba? Nga sumala sa gingon, wala daw kunoy mga Sabbath keepers. Matinawan ka karon igsoon kung unsa ang Sabbath keepers. Pastor, imo ang panahon. Sa pagingon nimo igsoon nga gilutos ang mga Kristiyanos sa Sabbath keeper. Asa man sa nimo nabasa sa Biblia? Nga ang Sabbath keeper naglutos sa mga Kristiyanos. Ang ako na ibawa igsoon, ang Sabbath keeper gilutos mga Hudiyo. Imagine nimo igsoon, si Pablo Sabbath keeper. Wala kay mabasa sa Biblia nga ang 12 ka apostoles Domingo ang gibantayan. Sila tanan Sabbath keeper. Si Jesus Christ Sabbath keeper. Wala kay mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nag-obserbar sa Domingo. Si Maria Sabbath keeper. Atong tagsa-tagsaon karon kay arong mahibaw-an nato duha day ka klase ang Sabbath keeper. Ang isa ka Sabbath keeper dili mo to nga si Kristo Dios. Ang usa ka grupo nga Sabbath keeper nagtuo nga si Kristo Dios. Atong tanawon, sugod ta sa mama ni Jesus Christ. Si mama ni Jesus Christ Sabbath keeper ba? Okay, atong tanawon, Lucas kapitulo 23, 54 ngadto sa 56. Aron natong makit-an igsoon kay ako makapasaylo ko sa mga tao nga nakadungog ra sa wali sa uban, nga ilang sang gikopya ang wali sa uban. Unya ang uban ilang gipangutana pastor. Mao ni panahon nga masayod ta. Number 1, tanaw nato si Maria. Nagbantay bisag Domingo, human nga namatay si Kristo. Kaya mo may ingon sa uban nga, di na nabantayan pagkamatay ni Kristo, napilag langsang sa cross. Pero itong tanaw, Lucas 23, 54, 55, 56. Adlaw kato nga pangandam, og nagsugod na ang adlong igpapahulay. Og misunod ang mga babae, nga nanguyod kaniya sukad pa sa Galilea, og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga igahaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Tanawa na mga babae na mahulay sila sumala sa kasuguan. Gilubong na si Kristo Bernes man to nahitabo. Unya adlaw pangandam so namahulay sila sumala sa kasuguan. Mo na yung pagka-Domingo, napadaw si Kristo, nangadto na sa dito ang mga tao, pagtanaw nila, wala na si Kristo siyang lubnganan. Meaning to say, ang adlong Domingo, dili adlong nga ting simba, ting adto deg minteryo. Okay? Ting bisita dito sa minteryo, ting bisita kung asa. Kaya nga naman, kay kung ting simba, pati adto na sila sa simbahan. Wala man. So, wala din in absensya diri nga ang mga sumusunod ni Kristo nga gilutos sa mga Hudiyo nga wala magtuo kang Kristo nga Dios nga mga Sabbath keeper gyapon, walay mabasa diri nga nag-obserba na sila sa Domingo. Okay, sunod. Atong tanawon si Kristo. Si Jesus Christ. Unsa may nabatasan ni Jesus Christ? Okay? Lucas kapitulo 4, versikulo 16. Nagingon. Og siya miabot sa Nazaret, diin dito siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinuguga sa adlang igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan. Misulod siya sa sinaguga kada Sabado, kada adlaw ipagpahulay. Walay mabasa nga si Kristo nagbatasan sa pagsulod dito sa simbahan sa adlawng Domingo. Klaro, arita sa apostoles. Basi mingutan na, kanang tagaita, pastor, kanang mga pila na katuig, si Kristo to na sa langit, naabayin mabasa niya. Okay, arita kang Pablo. Remember si Pablo na converter, more or less 30 years gikan sa kamatayon ni Kristo, gikan sa pagsaka ni Kristo sa langit. So meaning to say, mauangin nato ni kung naapil ba sa paglangsang sa krus. Atong tanawon ang batasan ni Apostol Pablo. Okay, Buhat kapitulo
17. O sa hingagian na nila ang Amphipolis o ang Apolonia, sila niyaabot sa Tesalonica, dili ni sa lugar sa Hudiyo, ha? Diin dito ang usa ka sinaguga sa mga Hudiyo. O sumala sa iyang nabatasan. Uy, sumala sa iyang nabatasan. Misulod si Pablo, kada adlaw igpapahulay. Wala nag-ingon din nga si Pablo nagbatasan, misulod sa sinagoga o sa simbahan matag Domingo. Wala tay mabasa. Mo ni atong nakita nga kamatuoran igsuon. O dili pwede nga ato ni siya girison. O sugyan lang ko ikaw, 8 ka bersikulo naghisgot mahitungod sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, og walay usa niining 8 ka bersikulo dinhi sa New Testament nga diin gisugo ang mga apostoles, gisugo ang mga Kristohanon na magbantay sa Domingo. Walay usa. Sigurado ko na igsoon kay kung naay ikasiyam dinhi sa New Testament, ikasiyam nga bersikulo, kada bersikulo bayaran nako na og 10,000. Kana may mo sponsor og 10,000. Na ako'y amigo diri nga si Brad Renz Roque, willing na siya. Muhatag ta. Problema wala may mabasa. Walay sugo. Kabantay mo igsoon, nakabasa ba ka sa dinhi sa Biblia, for example, gilapas sa adlaw papulay na ay corresponding punishment? Makabasa ba ka sa Biblia sa New Testament nga gilapas ang adlong Domingo og naay gisulutan? Wala kay mabasa. Kung wala kay mabasa nga naay gisulutan, tungod kay walay mabasa nga kinisugo. Kay ang silot maunay resulta sa paglapas sa sugo. Mao ni siya atong mabasa sa Biblia. Sunod, aritas mga Kristiyanos. Buhat 13. Dili ni sa Hudiyo na, diri na ni sa gituog 30 years after kang kamatayon ni Kristo. Buhat 13, versikulo 42. O sa pagpanggula nila ni Pablo o ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butang nga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod adlong igpapahulay. Pag-ingon nga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod adlaw ipagpahulay, sa pagsaysay nini adlaw di ay igpapahulay. O gusto ang mga tao nga muwali na sad ang mga apostoles sa sunod adlaw igpapahulay. Nganong mapaabot pa man sila sunod nga adlaw ipagpahulay nga simba magkapag Domingo? Wa ba nag-ingon bersikulo sa Biblia nga ay Apostol Bernabe, Apostol Pablo, adlaw ipagpahulay man ron, palihog kana inyong giwali usba ugma kay Domingo tingsing ba? Wala tay mabasa. Diin man ang bersikulo nga ikausab unta sa sunod nga adlaw ipapahulay. Asa man ang Domingo diri? Sunod. 43. O sa pagkatapos na sa tigom sa sinuhuga, sa atong pa sa adlaw ipagpahulay, nagtigom sila. Okay? O sa pagkatapos na sa tigom sa sinaguga, daghang mga Hudiyo o mga masimbahong kinabig ngatos tinuhuan sa Hudiyo, masimbahon sa atong panagsimba sila. Okay? Mikuyog kang Pablo o Bernabe o misulti kanila o miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Versikulo 44. O pagkasunod nga adlaw igpapahulay, hapit ang tanang syudad, nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatilingog sa pulong sa Dios. Kano sa sila nagpatalingog sa pulong sa Dios? Sa adlaw igpapahulay. Pila kadagan? Hapit tanang syudad. Nabasa tayo mabasa ninyo, hapit tanang syudad. Nagsimba sila panahon sa Domingo. Wala tayo mabasa igsoon. Usay mo bitaw nga ipresyong nato ba? Kanang word nga presumption o dili mabasa sa Biblia. Wa ko kabasa sa Biblia nga ang mga Sabbath keeper nga gitawag nato Sabbath keeper nga grupo. Okay, salamat kayo mga kapaglaom sa inyong pagpatalinghog diri sa atong tulungan pag-uting kay sa kamatuoran o sa pag-uban namo ni Pastor Bacalaris o salamat sab sa iyang nindot kaayong tubag mga igala o maulan to no nga mga pila ka mga minuto nga atong gigahin higala gapadayon siya sa pagpanubag sa mga pangutana. Salamat kayo Pastor sa paghatag o gigayon sa imong tulumanon.
O palihog higala ng subscribe sa akong YouTube channel, Jeremias Laig o Jerry Laig, no? Duha na ka channel nako nga gibutangan ako nini nga video. Thank you very much. So regards sa tanan nga namati sa tibuok nga kalibutan. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. God bless all.